Espiritu Santo. Amen. Langit nun. Langit nun namong amahan, nagadaig ug nagapasalamat kami kanimo sa mga grasya nga among nadawat. Nagapasalamat usab kami sa kahigayunan sa pagduaw karon sa among patron Senior San Roque sa Panimalay. Nila ni Saturnina Ambrad among pangayuon kanimo pinaagin ni Senior San Roque nga maligunon nga maligunon mo kami kanunay sa o hatagan sa maayong panglawas ilabi na sa tanang sakop sa among pamilya. Ilikay kami sa mga katalagman o hatagi o dugang kaisog o pagtuo sa makalahutay sa mga kalisod nga pagsulay niini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ama namong nasa sa langit, pagdaygon ng imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian, matumay ang pagpabuti sa iyo ka ngayon sa langit. Ang kalan namo sa pagkadlaw, yatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Mayroon na nagpasaylo kami sa nakasala namo. Ug dili mo kami tugyan sa pasulay, pinunuan mo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mabay nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria,